Hi guys, bago na jud ko nagmatano kay akong cellphone ba sige ring sige kuan sige tingog sa message. So nay nag-offer sa kuha og kanang games kana bitang sugal. So dili man jud ko nagasugal no kung gi-message yan tanawa ko message. Sige napugos jud ko niya og message kabalo ko nga scam ni. Dahang kay na scam. Guys, advice lang ako sa mga sugarol no. Ayaw ninyo ipalit inyong family sa sugal dahang kaayog naguba nga relasyon ha kay naguguba nga pamilya tungod sa sugal kay ngano mupildi naman sila tag 1,000 a day sa 1,000 a day na kay nga kantidad 100 dako na siya nga kantidad ko imong ikuan guys ha imong itotal dako na kay na guys mo na ayaw ninyo sudli kanang sugal kay kanang sugal mao nay makaguba sa inyong family. So therefore pas lang sa jud ko ana inyong promote nga sugal kay ako mismo dili ko ganahag sugal. Magdula man ta pero dili jud na punto nga magbulag mo sa imong partner, magbulag mo sa imong uyab tungod sa sugal nga napildi na kapermente, gusto ka mabawi hindi ka kabawi, mas nalulong ka sa bisyo nga sugal. So ako pa ninyo guys, mintras nga ako mo nag-start ayaw jud mo pagsugal. So mao ra to. Ayon nyo gubaa inyong pamilya tungod sa sugal. So mao to guys.